Siyab ang samdan human nabanggaan sa usa ka fish car ang usa ka tricycle sa Tupi, South Cotabato. Ani ang report? Ay. Aksidente. Ang ligid niya ng puto. Maayong paggalagpot niining mga styrobox nga gipangsudlan og isda human nabangga ang usa ka pick-up nga gihimong fish car sa usa ka tricycle sa National Highway sa Barangay Palian, Tupi, South Cotabato pasado alas 11 sa buntag adlawng Domingo. Gani makita nga natikalbong gyud ang maong fish car ug nalumping sab ang tricycle. Sumala sa kapulisan, 5 ka pahinante sa fish car nga pulos lalaki ang samdan ug luwas ang driver niini. Samtang nakahiagom sab og mga samad sa lawas ang 3 ka babaeng pasahero lakip driver sa tricycle. Gilayong gidala sa ospital ang mga samdan. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, padulong Coronadal City ang 2 ka sakyanan dihang mibuto ang ligid sa likod nga bahin sa fish car hangtod nabangga kini sa katapad nga tricycle nga anaa sa pikas lane. Wala ng kontrol ang driver at bigla po itong tumabig papunta ng outer lane at doon nga po nabangga po nito ang tricycle. Ginasuta pa sa kapulisan ang kinatibukang danyos sa maong hitabo. Samtang padayon ang settlement sa 2 ka kampo. Paimangno sa otoridad, kanunay i-check ang sakyanan una mo biyahe aron masigurong dili magkaaberya samtang nagbiyahe. Huwag po nating baliwalain yung mga minor defects na nakikita po natin sa ating mga sasakyan. Efren Mamak, 1 Mindanao.